Kanato ipiyagit sa kakusog ang kanato yutang na tauhan na malinawan hapsay ug maabihon sa mga turista na mo bisita sa kanato lungsod sa hinatuan. Pinanggaw ug mapasigar bohon kitang tanan nga pirme kita ipanalipdan sa mga katalagman sa patron. Natuna si Senyor San Agustin pinanggatagayod ang kanato lungsod hinatuan kay mga presko pa ang kinaiyahan. Hinatuan ikaw ang kanamibahan di sa tibok nami na mga kinabuhi. Ang ngaran na hinatuan iya kahipatikta sa hunahuna ug kasing-kasing sa tanan tungod sa daigang masuruyan nga malipay ug mabuhong gayud ang tanan. Pinanggaw ug magpasigar bohon kitang tanan nga pirme kita ipanalipdan sa mga katalagman sa patron. Natuna si Senyor San Agustin pinanggatagayod ang kanato lungsod hinatuan kay mga presko pa ang kinaiyahan. Hinatuan ikaw ang kanamibahan di sa tibok nami na mga kinabuhi. Ang kanhina mga madayaw nagpamatasan niyag pabilin pagihapon sa kasing-kasing sa katawhan sa pag-abot ng alas 6 sa dom pagbagting sa kampanaryo ang tanan ng muhonong manguros ug magampo. Pinanggaw ug magpasigar bohon kitang tanan nga pirme kita ipanalipdan sa mga katalagman sa patron. Natuna si Senyor San Agustin pinanggatagayod ang kanato lungsod hinatuan kay mga presko pa ang kinaiyahan. Hinatuan ikaw ang kanamibahan di sa tibok nami na mga kinabuhi. Hinatuan puno pa sa presko na kinaiyahan nga pwede makatuan ug masuruyan ng John Terry.